Matod pa sa atong unang pagbasa, ang matagtaw sama ni Juan nga giumol sa tiyan sa inahan, pinili sa Ginoo. Muna nga kita dinhi sa simbahan, kanunay giyong nagtudlo nga dili gyud mogamit og artificial contraceptives. Kay kanang artificial contraceptives, labi na ginang pagpalaygit, pagbasiktumi, pag-abortion. Bisan gani ka na mga kondom, mga pills. Murabag gibabaga nato ang unang ang-ang sa pagpili sa Ginoo og usa ka misyonero. Dunay misyon ang matagtaw. Maubitan na usahay ingon, nga nung umana siya mamatay, nga cancer stage 4 naman ta na siya. Doon na pag-itingali na yung misyon sa kalibutan. Na pag-imahog sa motor, magdag motor, ambak taas kayong pangpang, niya wa mamatay. Ingon dayon, napagina siya yung misyon. Kitang tanan na, magkita yung misyon. Nga nung day, kanang wa mamatay, o kanang namatay, wa na yung misyon. Pulos kita na yung misyon sa kalibutan. Muna, ayaw yung babagi ang purpose sa Ginoo. Ngayon sa may mission nga basic aron pagpabalik sa mga makasasala ngadto sa Dios. Daghan ra ba kayong ginikanan nga wa na magtuman aning maong mission? Ang ilang anak, ilang tagaan ana mga gadgets, ang gihuna-huna, kwarta gyud, mapaiskwela, maugina, pagkaon, igsusulob, sakyanan, balay o giyuta. Maunay atong gihuna-huna. Pero wakna'y ginikanan kay karon or jutay na lang tingali, ambot ka ka mo dinhi, nga nagsigig tudlo sa mga anak nga ang imong misyon mao ang pagpabalik sa mga makasasala ngadto sa Dios. Kinsa dinhi ang nagtudlo ana sa inyong mga anak na ang imong misyon day, imong misyon dong, nga ang makasasala, mubalik nga tos Ginoo, taas ang kamot. Ay usa. O ka na, ni taas kamot, siguro diyo kong tinuod na, pero gipaubos man dayon. Okay, ang mga anak ana, ni ama nag-alagad masimbahan. Ubay-ubay, sana siyang produkto. Niya, Sister Ninin. O, si Bradjo o Sister Ninin. Naghandaghan silang produkto niya. Ilang mga anak, ilang yung ipangdadi rin. Mga kadaghanan, hurot man tingin nila mga anak. Maulagad yung simbahan niya. Wasan nun ta kasiguro, dili ba na mga yawan o na mga anak ka. Pero at least, naa ang paningkamot. Di ba? Uy, ang uban, sigihan, laghatag o gadgets. Ana, ang naargisun ahuna, lami nga kaon, nindot nga balay, nindot nga sakyanan, nindot og eskwelahan. Unya, makakwarta ni kay iniglampos ani, makakuha sa nindot nga posisyon sa mga trabahuan. Kanaarag yun. Pero ang misyon, nga gilatid sa Ginoo, wa na. Muna, ang importante, matod pang propeta Isaías, nga mahibaw kita nga sa diha pasatian sa inahan. Kanang pinakaunang ang-ang, doon na nay plano ang Ginoo ni anang maong bata. Ako, ang buton sa plano sa Ginoo, o maminyo ba ko o mapari? Sa inyong paminaw, sa plano sa Ginoo? Takka, alam mo. Pwerte mo gina kong panguyab sa una. Nakauyab, biyasag ko. Katulo, biyasag ko nag-sit og minyo, plano-plano og minyo sa tulo kababay. Doon na sa plano ang Ginoo nga maminyo ko. Dili lang pagpari. Pero ang pinaka main yun nga purpose sa Ginoo nga mahimo kong agianan sa grasya sa pag-remind sa mga tao nga mubalik tangaris Ginoo. Kaya utro mo sa kong makasasala. Moto nga, nakakita mo kung aning maong misyon, sige kong alagad simbahan. Na napari na hinoon. Pero di masadtanan nga nag-alagad simbahan, mapari, di ba? O, niya karong napari na ko, sa may misyon sa Ginoo. Ang minyo. Minyo na sad. Ay, bataka, alam mo. O, nindot sa tingali. Naagi, ikahigayunan.
Ang plano na sa dos Ginoo nako isi pare nga sama ni Jesus, sama ni San Juan og sa mga santos nga maningkamot ko sa pulong og sa buhat pagpasaylos mga sala. Kamao naman kurong mo pasaylog mga sala sa sakramentos pagkumpisal. Ao na namo imbitar na ko sa mga tao pangumpisal mo kamong mga makasasala kay di ana available na. Kamao na ko ana muhimo. Sige, ngari na mo. Pagod anang imong anak, kamao na gani siyang muluto og kanang cake. Mingon niya, luto tag cake ma. Siya sa muntag puhunan. Ngayon siya nga, ngita lang ta, ato ipundo. Kay kamao na biya ko anak muluto. O, di luto, dayon. Niya, ako kay kamao naman kurong mupasaylo na naman ko'y grasya ni ana, sakramento sa ordinasyon. Di, mangimbitar na ko, pangumpisal mo, pakasal mo, pabunyag mo, kay available na. O mo na din is atong parukya, parukyano din he, ang inyong bayranan sa sakramento, gikan sa piso, ngadto sa 1 million. Pili lang mo diha, ahayin ang makaya ninyo. Itawag na nato og love offering. O na, diha rate, diha sa kuanay, diha sa atong opisina. Gikas 1 piso, ngadto sa 1 million, magta ng uban, mo ingon na ako, ano pa mo ikasal? Wa wow, may kwarta pa din. Naku, ay kunyog, kuna ha, ay kunyog insulto ha. Kaya ang ato rabang bayranan diha sa simbahan, piso ngadto sa 1 million. Sa man, wa mo'y piso, oh, naasad pa din. Nga ano mo pakasal? Kinsa may ilang gisunod karon ang gitudlo sa kalibutan, na ayaw pakasal, ayaw sa nagbunyagi ang bata, di, basta di padako ang baboy, ang mga aslunon nga baboy, ang kwarta para ipalit anang mga buda, kana mga singsing nga nindot kayo, kanang pasupaso din he, nga pangimbitar gyud mo, ana, maayo. Kay haron ang mga tao malipay gyud, muramog artista nga kamoy center of attraction niya, make-up ginagmaayo, pag ngadto gyud kas mga maayo gyud kay parlor, ang mic ayo mo make-up, sumpayan pa ng mga pilok, anhir ba mga tangtang din he, usahay. Hasta mga kuko, sumpayan. Ana, tag-as na kay kuko, mura na nog mga ungo. Anong tag-as na kay dislag kuko? Sinumpayan, di eh. Buangon mong dagko. Nya, pilay gasto, ana. Dagko kay gasto. Nya, ang ihatag nito, 250. Matod pa sa istorya, wak gabae. Nya, wak ko na'y kwarta. Mo na'y gipangandaman. Mo ka na'y gitudlo, Ginoo. Mo ka na'y gitudlo namong mga pare. Mo ka na'y gitudlo sa simbahan nga atong gialagaran o gi simbahan. Basig dili. O nya, gapuyo-puyo. Nanay mga anak, huwag yapon magpakasal. Mo na si San Juan nga magbubunyag, iyan ang gisangyaw, biyai ang inyong mga sala. Biyai. Matod pa diri sa atong tubag sa salmo, daigon ko ikaw kay gibuhat ako dimo sa paaging katingalahan. Matagusan na to, katingalahan yung kaining atong pagkabuhat. Ah, lingian na imong tupad. Lingian. Nga nung nabuhi na. Katingalahan eh. Nga nung ingon ana mo na iyang naong. Tanawa ang manok. Ang manok ba kasagaran, puparihag naong. Pero nga nung kita, di man taparihag naong. Katingalahan eh. Mga baboy, iro, puparihara na silang naong. Na, namang kayo puparihag yun kayo, pero kita, wag yun. Katingalahan, sa ito pa doon ay purpose, nga nung gilahi man yun. Doon na sa specific purpose, na ay pagsinahayan ng naong, kay katingalahan, kay tak. Aula ba na yung katingalahan, kamong mga amahan o ginahan, huwag mo matingala na, nga, igo ramong ni pasok-pasok dito sa suok kunya paghuman wa na burot dayon nya paggawas parihan ani mo porma wa mo mahibong ana nga wa may galingan dere kisa may gaumol dere di ba katingalahan eh mo na importante ang matagtaw kay gibuhat na sa katingalahang paagi nya dunay plano ang Ginoo niini. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, gisgutan ni San Pablo nga si David, ang iyang gingharian, nabungkag man to.
ni saad ang Ginoo nga naay mubangon sa imong gingharian ug mao kana si Hesus, matud pa niya. Unsa giunsa man pagpabangon ni Hesus nga ang iyang gingharian maoy pinakadako nga gingharian nga dili na gyud malumpag sa mga kaaway ug mauna ni ang atong simbahan, ang mga magtotoo. Di na man kita mabungkag og kaaway kay ngano man bisag patyon na amang gimusunod. O si San Juan nga magbubunyag 30 anyos ra ni siya, giputlan man isli og di Hari Herodes kay gasige man siya sangyaw nga kanang imong pagpangasawa anang imong asawas imong igsuon sala na asoko man kay Herodes astang iyang naasawa kato si Herodias. Naputlan sa liog si San Juan nga magbubunyag 30 anyos pa gipriso human giputlas liog para muhilom. Unsay hilom nga si Hesus ni abot man nagsangyaw naman sad gilansang na sad sa krus, di ba? Oy, unsaon pagpatay ni Hesus nga pagkalansang niya sa krus, nanungha man tong 120 ka mga disipulo pagkunsad sa Espiritu Santo sa Pentecostes, ang 120 ka mga apostolis kuyog ni Maria na himo naman Hinoong magsasangyaw liwat ni Hesus, ilan na sang ipamatay? No? Awa mo kay ba? Ipamatay eh. Sila San Pedro, sila San Pablo, uy, midagha naman Hinoon kayo. Karunahimo namang 1.2 or 1.3 billion. Pero abot ka, pila ka buk ang nagsangyaw. Pasabot, plano nas Ginoo. Muna naman ingon sa sila Hinoon, kuyawan sa kuning atong simbahan o malumpag ni siyawa. Pero sa samang higayon, ingon sa ko, isalig natos Ginoo. Ang sa may importante, karong adlawa, buhato nato ang atong misyon sa pagsangyaw sa maayong balita o paghinulsol sa mga sala. Karong adlawa, maghinulsol sa tas atong mga sala. Bisag mamatay ta ikiingon ugma, okay ra gyud. Karong bitaw na ay namatay nato nga pari, amo igsuong pari, namatay atong pizza 21. Ana, si Father Auau or Aurelio Ocarol na anak si Aaron Diaz Gitsimani Paris Team Ministry. Niuli sa ila kay day off man, pagkalunis, niya naligo kay padong na nangandam kay mutambong sa among recollection inig kaalauna. Niya nadunggan lang sa ilang mga kauban na murag nilagubo dito sa CR o niya misyagit. Pagtanaw nila, murag unconscious na, gidali-dali og da sa ospital, dead on arrival. Kamo, maligo ra ba mo? Kadto sa sikuan, katong atong, kadto bang secretary ba sa media ba si, tingnan to, Serge Rimondi ba to? O, kadto bang, naligo ang sa to? O, niya, dito na sa CR, namatay. Kanabitang inigkaligo na ko, nako basig mauna ni. Daghan kayong nangamatay diha ng banyo eh, inikaligo. Tinudan eh, akong papa, pagkaligo. Pagkaligo, dito sa Amos Bukid, pag uli sa balay, wana. Ning sugod nagbanhod ang pikas lawas. Nya, mauna to, atake. Wano siya namatay, pero 6 years siya na nag-antos half-body paralyzed. Dito niya po to pagkaligo. Muna, ako pa ninyo, ay nalanggit mong kaligo. Ay, patay ra gyapon oi, bisag di pa maligo. Ako lang pasabot ba, mga matay man kita. Pero ayaw kabalaka. Sila bitaw moingon dinha, "Padir, ay sagbiya dinhi padir ha. Ay sa pabalhin kay ang ato mga project padir nako og. Ug mamatay ko ugma. Magsige pa ko gunahon aning project." Pero mayon ta ni inyong paspasan og palit aron katuko denta sa atong project. Samtang wap ata mamatay, di ba? Ana, basig mo ito mong Ginoo nga ako gyud makapatukod aning kumbinto o kana dihang dagko nga mga ato pa dihang mga proyektos gawas. Hutdan ninyong palit na ang atong halin gahapon gamay ra biya 192 slots. Pero nindot na na, ang pakpakta. Sa dipa mo mga matay, pamalit na mo. Na pa 45,099 slots na available.
So ikaro ugma birnis ako lang niya mong tagaag kwintada pilagoy na dawat na ako isip inyong inyo bang gift sa akong pagka 18 years ako munang giisip nang gipamalit ninyong slots gikan atong niaging Merkulis na miaging simana hangtod karon mao na inyong pamalit og slots sa akong birthday as akong anniversary. Oh, nakapakaon taglugaw gahapon gikas buntag hantod sa hapon porting lugaw diha sa atong baba simbahan. Sakit na paso gud akong dila kay lami sa king lugaw kanon na paso hinog gamay. Pero porting lugaw kakaon ba mo lugaw? Kadtong nakakaon malangit na mo. Ang wa kakaon pasabot wa mo manimba. Bitaw. Sige. Buhata karon ay pagsigig unya-unya kun makaya karon buhata dayon. Kay ang misyon sa Ginoo matuman diha kanimo in buhat nimo anak karon ay napaghuwat ugma. Ugma amo na akong gibarugan kay si San Juan nga magbubunyag namatay sayo ka istanan 30 pay edad. Ako gani karon 58 naman mo 59 na gani. Muna din sa atong kuan atong ebanghelyo bisan sa paghatag ugnan sa anak gituman sa mga ginikanan. Bisag naggisulsulan sila nga tagahi aningana, wagi sila padala. Karon ang ato mga inahan o gamahan, apil man tingali mo ani, hatag na mga ngan nga murag di na ta kamao. Ambot na nanghid ba na sila sa Ginoo nga mauningan. Pero si San Juan, si Zacarias o si Isabel, ginikana ni San Juan, gisulsulan sa mga silingan nga mao ni ihingan kay moy uso ngan sa una kanang sundon ang mga ngan sa ginikanan, apuhan, uyuan, mga kaliwatan nga mga sikat-sikat ba nya pare gutong iyang papa sa Levites nga pare mao to nga nganlan unta sa ngan sa iyang papa. Pero ang papa o ang mama ingon ayaw eh Juan angan kay mo na gisultis Ginoo bisan sa paghatag og ngan. Ang kabubuton sa Ginoo mo'y atong sundon. Nga naman, kay kadang imong gibuhat, makahatag o kaluwasan sa tanan. Amang ang iyang papa. Amang ba? Naamang man to siya. Pagsunod niya sa gustos Ginoo nga Juan angan sa iyang anak, nakasulti siya, na ay healing. Mabutan, daghang kayo magpahiling din eh, pader, hilingi ko, pader, anak. Nga naman, stage 3 na ko. Naku, mas stage 4, unta ka, anak. Sige, tagpahiling, healing. Gusto kahit anang healing. Pero kusog kahit nga mga sinungaling sa Tagalog, no? Oh, gusto kag healing, unya, sinungaling. Ang healing di ay, is to do the will of God at all times. Kinagamyan o kinadakan. Mabita ng panghilabtang ginanako, bisan ka na inyong pagkiskis anang kilay, kanang pagpakulors buhok. Kay basig na supak na sa gustos Ginoo. Basig ang gustos Ginoo karon ang imong buhok, puti ang kolor. Kay giuban na ka, kay tiwasono nasad ka. Nga imog yung paitumon, aron ilad-ilaron, nga mura kag batanon, nga maglisod naman yung kagtikang anang hagdanan, nga diritso, tagsa-tagsa naman. ay lang ilan-ilara. Do the will of God and there is healing. There is fulfillment of God's will. Kanya anha diya musod ang God's power. Pero og magkuan ta, supak-supak ta, oh, yawan on ta eh. Yawan on. Oh, na nga, nakaingon ang mga tao, diri unsa kay kaugmaon aning bataa nga mura mag porti maginin niyang daghan na gahong, maupagan ipagkatao daghan na gahong, dili man si San Juan ang daghan gahong, ang Ginoo mo'y gamhanan, matod pa ni sa ikaduhang pagbasa, niingon si San Juan, nagtuo mo ako'y Ginoo, dili o'y, di man gani ko takos nga mo badbad sa higot siyang sandalyas, pero nagtuman lang ko sa sogos Ginoo, maunang nahimo kong gamhanan. Mausa din he, padir giyon sa maninimo nga daghan man kay dining kausaban nindot man kayo nako nagtuo day mo ako ani kanang mga nangdonate nga tuwa lain-laing nasod. Congratulations kamong mga nagdonate mga online parishioners og taga dinhi ako day hinungdan ana di oy ang Ginoo nga nagsugo nako nga pamaligyag slot
maoy hinungdan ana nya kanang wa maminaw mao na sila impierno honon ang naminaw og mituman amalangit dayon sama ninyo no duko-duko ra ba dayon kanang wa okay raman tuman mamo nga musimba. Mao na importante ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo bisan sa paghatag og ngan ha hinungdan may gina ang paghatag og ngan kabubuton din sa Ginoo bisan gani ang pag-umol sa bata sud sa tiyan kabubuton na sa Ginoo ayaw na ginagbabagi pinaagi sa mga panagang kuno artificial contraceptives o mga abortions ayaw kay nananay plano ang Ginoo ana bisag ika-15 pa na nimong anak na ay plano ang Ginoo ana ikaw niya pader unsa may ipakaon ayaw pakana na ay plano ang Ginoo ana. Ay, so, importante bago nang ikay mangitag pagkaon nga matod pang Kristo na mga langga mayo maganin na maghago og tanong kakaon magani kada adlaw ikaw pa bang magkugi kamo pa bang banag asawa nga magkugi di kakaon istoryahe. Ginay manindog na ta.